Aming gabi na itong tanan sa masagyapon. Ano yan sa kita sa pagpulong sa tulong sa Diyos. Kung ako manghinaot nga naatas tunay sa may kaintang naman sa tibok pamilya. Malipayon kayo nga mamati sa pulong sa Diyos o din magabasa pa sa kasulatan. Okay, nasayon na kita mga Kristohanon sa kung sa'y pinakamaayo ng bato. Una nga, kinahanglan kanunay kita mamati sa pulong sa Dios para buhay ni kanunay sa atong kasing-kasing ng una-una o atong makinabuhi ang iyang kabubuton. Kay gawas ana wala namang gilain nga ang ayan atong muaton. Gawas sa ato ang paglihok o pagtrabaho sa mga adlaw na kinahanglan ta og mga material para sa atong lawas nga material. Inana nga atong pagkinabuhi. Pero sayo ta nga dunay panahon nga gitagal ang kinabuhi sa tao kay moabot pa ng kamatayon. Muna nga importante ang tao na sa ato ang pagkinabuhi kinabuhi na to ang kaubuton sa Dios. O usahaw na to na pag kaplag diri sa kasulatan na siya. Muna nga ang atong pagkinabuhi, ang atong paglaom na arang gidaning kasulatan. Muna nga sama kaninyo labi na og bag-o pang makabati, mao pay pagkabati ninyo nga mao gini ang katuyuan sa Dios sa pagsulat aning kasulatan. Kini mao ni kabubuton sa Dios aron kitang tanang tao matudluan sa pagkinabuhi nga unsay maayo ug makapahimuot sa Dios. Mao ni katuyuan aning pagsulat. Ingon ana ka maayo ang Dios sa ato ang kinabuhi. Unya nasayon ta nga ang Dios walay pinalabi. Wala siya pinalabi sa bisan unsa nga bulok sa tao. Bisan kinsa ka pa o unsa ka pa. Kay kitang tanan nahiusa naman. Usa na makaduol na ta sa usa ka espiritu. Pinagi sa dugo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Unang ato ang hinahunahon nga samtang magdagan ang kapanahonan maningkamot yuta sa pagkabot aning maong gitanyag sa Dios kanato kining kaluwasan. Ug atong tan-awon ang kapanahonan tulin kay magdagan. Karon pizza 26 naman no? 26 no? O pizza 26 na sa bulan sa Hunyo. Nilapas na mo tapos na ang kinatuan at kinatungan sa tuig. Kani bulan sa Hunyo man kinatungan sa tuig. Niya pizza 26 karon. Pila na lang kaadlaw mo abot na pud ang bulan sa Hulyo. Una nga sa atong pagkinabuhi importante nga ang atong matag adlaw nga panglihok. Importante gyud nga makisayod ta aning kasulatan magahinta og panahon alang sa pagtuon ani. Alang sa pagpamati. Dili ta sa tao mamati, dili kita mamati sa kasulatan. Kay kini perfect ini siya kay ang kasulatan dili magini siya masayo. Muna sama sa inyong pagpamati ani akong programa sa Facebook ug sa YouTube. Dili na niyo makita na basahon lang ang kamatuoran. Ang kasulatan mauro gini ang tinuod. Ug dili gini siya mausab. Human na ni siya nakaprogram, nakaplastar ni ang tanan. Igo na lang ning basahon paminahon sa mga tao. Tuhuan ug tumanon. Wala nay lain pang ikadugang ani. Mao man gani na nga ang kasulatan na garantiya gyud nga pinaagi sa pagtuo matarungon ta sa Dios. Dili kita ang magbuhat sa atong pagkamatarong. Kung dili ang Dios yun may muhimo na tarong. Kung mutuo ta dawato na to. Pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga gipadala siya sa Dios kani sa kalibutan aron pagluwas sa tanang tao. Muna kung ang atong pagtuo matindanon ta sa atong pagtuo mo nang makita sa Dios matarungon kita.
Mao ni dako kayo nga kahigayonon o pribilehiyo nga gihatag sa Dios sa tao. O kini dili nato ni makabot sa tuang kaugalingong paningkamot nga magmatarong ka sa atong kaugalingon. Dili gina mahimo sa tao nga atong kaugalingon nga pangisip mutuki ta aron makaila sa Dios. Ang kasulatan nagpadayag nga wala gyud makaila sa Dios pinagi sa tawhanong kinaadman. Dili kita kaila sa Dios sumala sa kasulatan. Muni atong tuhuan yun o barugan nga ang kasulatan perpekto gini siya o dili gini siya kaduha-duhaan. Muna nga sa atong pagkinabuhi susi ta sa atong kaugalingon. Inigbasa na to sa kasulatan, susihon na to atong kaugalingon. Kung unsa ta, kay kung magbasa ka sa kasulatan, tuduan ka sa Dios, pahibalon ka o kinsa ka o unsa ka. Muna sa pagsugo na kong basa, nakita na ko nga ang tanan nga naasay mong unahuna, tanan nga mga nangabuhat ni mudtayag, dito nung makita og unsa ang gahom sa Dios. Dili gid matukib sa tao bisag unsaon nato na siya paningkamot. Muna ang pagkamatarong, dili gid ang tao mamatarong pinaagi sa tuang kaugalingong paningkamot. Kay sama sa gisulti sa kasulatan, unsay giingon sa Espiritu Santo, kay kini sila nagasulti man sa binanduan sa Espiritu Santo. Mao ni gipasabot sa kasulatan o atong mabasa kini sa Gis. Sa Gis 2, kapitulo 10, versikulo 2, mao ni ang atong mabati. Paminawa mao ni ang ipadayag sa kasulatan. Niya. Dawaton nato ni mag-usisa ta sa atong kaugalingon kung basin og usa po ta ani. Ingon ana ang atong pagbasa sa kasulatan unya susi ta sa atong kaugalingon. Roma 10:2. Kay saksi ako nga mainiton kaay sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Muna ako makita. Daghan kayong mga pamaagi nga pag-alagad sa Dios pero wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kinsa may masayod ani? Ang masayod lang ani ang katawhan sa Dios ug makaila anang unsa nang gipasabot ani ug kinsa ni makakita gid ang katawhan sa Dios ani. Pero ang mga kalibutanon dili gid sila kasabot ani ug dili gid sila makakita ani. Unya dili pud sila mutuo ani. Mao na hinungdan nga ngano nga dili kasabot kay dili man mutuo. Balikon ako. Roma 10:2, kay saksi ako nga mainiton kay sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Ug unsa mo ni gibuhat o? Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios paghimong matarong sa tao, gigamit tinuon nila ang ilang kaugalingong paagi. Ug wala sila mosunod sa pagpaagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Muna nga duna sila mga gimbuhaton. Ako makita, ato makita, kanimo makita ka nga. Ikaw nga usa sa mga Kristohanon. Mao ni ang kasulatan, mao ni imong tan-awon unya makita po na nimo sa atong kapanahon. Pero kana nagabuhat ana, wala na sila masabtan. Ingon ana ang gahom sa Dios. Dili gid matukib sa tao ang gahom sa Dios. Kaya ang mga tao nga nalimbungan dili man gid na sila nasayod nga nalimbungan na sila. Mubasa sila sa mga bisan kini basahon ni nila ni. Pero wala sila magasusi sa ilang kaugalingon. Nga basahon ang kasulatan, susiyon ang imong kaugalingon. Para makatuon ta og usa ang pagkinabuhi kamaturan. Muni makita na to. Muna nga daghan kay ako makita nga may istorya bisan akong maigsoon ingani. Mainiton kay sila pag-alagad ana. Nya muna ilang gibuhat. Wala ko'y lain nga gisulti. Kay naman sila Bible nga diharang gihalad-halad ng nila sa ilang murag tubangan nila kay murag kanang gihimo na lang og dekorasyon.
Motong akong inan sila nga basa mo sa kasulatan. Kay naa na naghulat na nga abrihon nimo na kay tudluan ka ug unsaon ang kamatuoran. Ug unsaon ang pag-alagad sa Dios, kay tudluan ka ug unsaon pag-alagad ang Dios. Kay dili kita mamatarong sa ato ang kaugalingon nga paagi. Mao ni siya. Saksi ako nga mainiton kay sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Una kay wala man sila masayon sa paagi sa Dios pag himong matarong sa tao. Gihimo nila ilang kaugalingong pamaagi ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios pag himong matarong sa tao. Ngano nga wala man sila mosunod tungod kay dili man mutuan niya, wala pud masayon. Dili man mutuki sa kasulatan. Ano na mahitabo sa tao. Mo nagikinahanglan nato susi kita sa kasulatan. Hinumduman na to ang kasulatan nga ang tanan nga mudawat ani dito gisugdan ni sa Antioquia. Balik-baliko na ko ni siya kay para inig matag program na ko mahisgutan na og hantod mapahinumdum kanunay ang mga tao nga magkabati. Mao ni siya ang mga mensahe. Kini mga wala magkabaton sa kamaturan mo ni siya nga saksi kayo nga mainiton sa pag-alagad sa Dios. Apan wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Nganong nahitabo man sila kay tungod man dili man mati, dili mo tuo. Inana ang nahitabo. Kay kitang tao tungod sa ato ang pagtuo niya, ikapasigar mo nato ang atong pagtuo. Nga kanang pagtuo lang nga wala ni gibasihan. Unya mga pagtuo nga nabati ra pud ngadto sa naguna mga tao o sa atong isikatawo nga bisan karon sa atong kapanahonan. Mo nga ngano nga ang tao masayod, ngano nga matingala nga ingon ana ang dagan sa kalibutan nga ang mga tao makita nimo nga mainiton kay pag-alagad sa Dios. Dili ka kahibalo ana, dili ka kasabot ana kung dili ka mobasa sa kasulatan o bisan og magbasa ka unya wala kay pagtuo. Di gid ka kasabot ana. Mao tungod na kanay pagtuo. Ang gahom sa pagtuo mao nay moabri sa imo sa labutan aron makakita ka o makasabot ka aning kasulatan. Ingon ana ang gahom sa Dios, dili gini siya matukib. Mao ni nga panahon na nga magkat-on ang tao. Nga mao gini akong gibalik-balik kanunay nga basa gyud mo sa kasulatan o sisaha gyud. Sama kanimo kung asa ka nahimutang. O sisaha gyud. Ayaw tuuhi ang tanang espiritu nga nagpatuo nga anaa kanilang espiritu. Kung dili sisaha. Kung ang espiritu nga anaa kanila iya bagay sa Dios. Kaya daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungga sa kanang dapit. Tanaw nimo. Kay katong nagbaton sa espiritu, mauto ang magsulti sa mga espirituhanon nga mga butang. Katong mga katawhan sa Dios nga may patik o nagpuyo ang Dios pinaagi siyang espiritu. Mo na mosulod sa kasing-kasing o sa una-una. Mao po na ang gawas sa baba. Mo na inigtan-aw nimo, mabasi nimo dito ka makahibalo. Pero ang gikinahanglan pagtuo gyud, matinud-anon nga pagtuo, lig-on nga pagtuo. Mao nay maghatag nimo og gahom para ka makasabot. Sama nako. Nganong gisulti ko na kay mao na nga nahitabo pud sa akong kinabuhi. Pagkabasa nako tungod sa akong pagtuo. Murag nangangha ko nga nganong ingon ani. Unya karon makita nato na. Puting kanang giingon diri sa kasulatan o nga labihan na kadagmal sa ilang lawas tungod sa ilang pagtuo. Mapanili sila makalikay sa mga kailibgon. Mo na mga buhat nga tungod kay sa ilang pagtuo nga saksi ako nga mainiton kaayo sa paglag. Tungod lang na sa pagtuo. Mo na mahitabo sa tao. Mo na kaning gisgutan sa kasulatan, pag makat-o na ka mo na makasabot ka, makita nimo na siya.
Ug masunod na kaani, madawat nimo ni siya tanan, magabaton ka sa Espiritu Santo nga may pati ka na. Unya ang Dios magpuyo na pinaagi siyang espiritu. Mao na nga makita nimo, makasulti ka. Ug unsa ang nasulat, mao na imong sulti kay espiritu kinabuhi mo puyo man ni dito sa iyang katawhan. Nagiingon ni Kristo nga ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Higugmaon siya sa akong amahan. Ug ako ug ang akong amahan mo na og puyo kaniya. Kana mo ng Espiritu Santo. Mosulod na siya, mosulod sa unahon nagkasing-kasing mo na mugawas na sa baba. Kini mga mensahe matuman ang giingon sa kasulatan nga ang kasabutan nga himuon ko dili sama sa una. Ang balaod ibutang isulat sa una-una, ibutang sa una-una ug isulat sa kasing-kasing. Ug mahimo sila nga mahimo akong ilang Dios ug sila akong katawhan. Mo na mupuyo na dis sa kasing-kasing ug sa una-una sa tao mao na ang mugawas sa baba. Basta sa mga espirituhanon nga mga butang. Mo na makaila ka sa mga tao kung ang ilang gisulti nasulat ba diri? Espiritu ba sa Dios? Kung nahibalo ta do ka espiritu ang nagmando aning kalibutan na. Mo'y naghari aning kalibutan na. Kay gitambog ang yawa diri sa ang karaang bitin nga ginlag sa tanas ug yawa. Gitambog diri sa yuta uban sa iyang mga manulunda. Ug mo na naglimbong sa tao. Ug mo ni giingon ni Kristo diri nga ang nalimbungan kanang dili mo dawat dili mo tuo, mga anak kamo sa inyong amahan. Mo na gisulti ni Kristo. Pero mubasa sila anak. Kaya ang ilang hunahuna na husto naman sila. Pero mo ni giingon nga buot sila mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios pero wala sila kasabot sa mga butang nga ilang panulti o ipamugos. Mao na nga basagin mo sa kasulatan. Unsa ang mga kabuluhanan nga maangkon, mao na ang kinabuhi tayo. Sa pagbalik sa atong Ginoo, mao ni gipasabot. Kini sa ikaduhang Tesalonika, mao ni siya ang gipadayag sa kasulatan nga ang tanan nga magatuo mudawat sa ebanghelyo, mao ni gipasabot diri. Nga inigbalik sa Ginoo, mao ni ang atong mabasa diri. Sa unang Tesalonika 4, mao ni ang atong mabasa. Unang Tesalonika 4:3 ta magsugod. Hangtod ni sa 18. Mao ni timan-an nato ang gisulti ani kini tinuod kini siya. Humanan ni naka-plaster, naka-program na ni o dili na gini siya mausap. Mo na nga ang katawhan ani mo nga nung mabulahan kung tuman. Ug mo ni siya ang kabulahanan nga maangkon sa tao. Ang pagbalik sa Ginoo. Unang Tesalonika 4, kapitulo 4, versikulo 13 ngadto sa 18 di siya. Atong paminawon ug mao ni nga atong mabasa. Mga isuon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Mao ni gipasabot. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Kita magtotoo. No, kitang nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Hesus. Diba na? Busa tungod kang Hesus. Banhawon og dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Balikon ako. Busa tungod kang Hesus, banhawon og dadon sa Dios uban kaniya niad kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Muna madala ka. Ug mo ni sa 15. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa ni kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug
ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, o mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Ug mao ni siyang mga tawo mabulahan. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus, kang Kristo. Di ba nanto na siya? Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Kadtong mga patay na nga nagatuo, banhawon to, muti unang mabanhaw. Sa 17, unya kita nga buhi pa ni atong adlaw. Mo ni gipasabot. Sama ka nato, ikaw nga namati, unya nagtuo ka na sa mensahe sa maayong balita, nagtuo ka ni Kristo. Kita nga buhi pa kay daghan magyud ang maabutan ani nga buhi pa. Mo ni. Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw. Bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Mo na bayawon. O kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Muning iyon dadon mo siya ngon dadon sa Ginoo. Muni mo'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya nabati ang muni siya di busa tungod kang Hesus banhawon ug dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Ug mao ni siya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Kitang tanan uban atong nagbanhaw nga patay ug kita nga mabuhi. Uban ta sugat sa Ginoo. Uban ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pag dinasigay kamo tungod ni ining paglauma. Mao ni ang pasabot sa kasulatan. Nga mao na ang dako kayo nga kagayonan nga itanyag sa Dios nga kanato. Dawato na itong kini nasulat niya atong tunguan. Mao ni atong gikinahanglan aron ta mabulahan ug mao ni gipasabot na sa pagbalik sa Ginoo mo'y unang mabanhaw kadtong nagatuo kang Kristo. Ug kita nga buhi pa kay ug panalitan moabot ang Ginoo nga kita buhi pa. Mo na bayawon uban sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Uban atong nangamatay at nagbanhaw nga nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Bayawon nga to sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Tinaw kay kasulatan di gini siya masayo. Kaya kasulatan mismo nagasulti, kaya ang kasulatan dili gini siya masayo. Ingon lang anak kayano ang pagbuhat aning kabubuton sa Dios, pagpamati o pagtuman. Wala nay daghan kayo nga mga kanang gikinahanglan nga naapatay lain pa nga hunahunaon, mangita patag laing libro para idugang ani. Wala na siya. Wala na siya kapuslanan. O panay magpasaag nimo. Mao ni magpasaag kung mogamit kag laing libro para mahimong musaksi ani. Ang Ginoo nag-ingon, wala ako magkinahanglan og pagsaksi sa tao. Pero unsa iyang gisulti? Apan gisulti ko kini aron mga luwas kamo. Muna timan ana to nga mutuo na ta diri, wala na ta magkinahanglan do na pay mo pamatuod ani unsang mga sinulat mo pamatuod o mga tao mamusulti nga sina nagpamatuod. Dili na siya kikinahanglan. Kay wala magsaksi. Wala magkinahanglan ang Dios ug naapay mo saksi niya. Kay kung ingon ana nga nagkinahanglan pang nay mo saksi, muna nga ang kasulatan nag-ingon, kinsa ka man nga magduha-duha sa akong kaalam, nagpakita ka lang sa imong pagkawalay alaman. Muna sabton sa mga tao nga ang gisulti sa kasulatan pareha ang mga walay alamag, ang ilang hunahuna ani sa kalibutan ng kanang mga tao nga walay edukasyon. Muna hunahuna sa tao. Pero hadlok kayo kaning pagsulti nga walay alamag sa mga espirituhan ng butang. Kay kanang giingon sa kasulatan nga kinahanglang inosente kamo sa dautan. Apan dili sa pagkamatarong. Kaya ako nakita og kalibutanon nga pangisip
inosente sa katarong pero dili inosente sa mga dili husto nga mga butang. Kaya ang ilang ipanungti dili naman masulat. Mao na siya ang mahitabo sa tao kung dili ta mutuo ani. Unya ipresentar nga kami ang Ginoo. Mao ni nga sa inyo makita dili mo kadungog nga makita nga ako naghisgot ko nga ako'y tinuod, kami tinuod dili. Usara ang tinuod sa tanan. Ginira ang kasulatan. Utudlo ni sa kamatuoran. Walay lain nga kamatuoran o walay lain tinuod kinilang kasulatan. Mo na nga ang tao mabulahan, sumala sa lisaad. O mo nagipadayag, o mo na makita nimo nga ang mga sumusunod ang nagatuo mudawat sa maayong balita. Mo nagitawag og mga Kristohanon. Mga sumusunod ni Kristo mo na Kristohanon ang namantala diri sa kasulatan. Sama sa akong giingon nga walay naguna o walay nagsunod. Unya ang mga Kristohanon nagtuon sila matag adlaw sa kasulatan. Aron pagtino ba sa panahon atong pagministeryo ni Apostol Pablo, kay madasigon kay ang mga tao dito sa Berea nga naminaw sa maayong balita gidawat nila o matag adlaw nagtuon sila sa kasulatan. Unsay katuyoan sa pagtuon sa kasulatan? Pagtuon ba kaani kay para makatuon kadiri? Aron pagtino kung tinuod bagyad katong mga gipanungtin la gisikad og naa ba sa kasulatan. Mao na ang prueba nga gitudloan ang tao kung unsaon pag-usisa para dili gyud ka masaan. Usisaon nimo, tan-awon nimo ang ilang gitudlo og nasulat ba mo na siya ang gitudlo sa kasulatan. Puting sayo na. Kung doon na kay pagtuo. Kaya ang kasulatan mo nagsulti. Ang tao gibuhat sa Dios nga yano lang. Pero gilisod-lisod lang nato atong kaugalingon. Mo na akong mga bati ani mga tao mo basa nga lisod kuno sabton kay pulos sambingay. Mo ni na sa una-una. Unsa hinungdan nga niabot ng una-una atong kay walay pagtuo. O mo na gipasabot ngadto sa ni Kristo nga nganong naggamit siya sumbingay aron magtan-aw sila dili makakita, aron mamati dili makadungog. Pero ang sumbingay na ay hubad siya dire. Gipasabot tanan. Pero kung makabaton ka na sa mga espirituhanong bahin, hingpit ka na nga nagbaton sa Espiritu sa Dios. Morning na ay mga pulong diri nga para lang sa iyang katawhan nga dili kasabot ang tagagawas. Muna kaning mga mensahe dili tuhuan. Muna dili sila kasabot, mo hinungdan. Tungod kay walay pagtuo, inigbasa ana pag humagbasa ang mugawas sa baba dili na ang nasulat. Muna nga dili mo puyo sa kasing-kasing una-una sa tao. Kay ang kasulatan nagaingon man. Ang kaalam dili mangilabot sa mga makasasala. Ug dili gid siya mosulod sa una-una sa mga bagakon. Kana maguna-una naay kahibalo. Unya mo na pagkahuman magbasa, matingala ka nga ngano nga ang gibasa pagkahuman dili mosulod sa ila kasing-kasing. Mao na ang kamatuoran. Masabtan lang na sa katawhan sa Dios. Pero sa gagawas magpabili na siya nga tinago. Ug mo nag-ingon ni Apostol Pablo nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa ato ang relihiyon. Gipadayag lang na ngadto sa mga tawo nga modawat nga dunay pagtuo. Pero kung dili mo tuo ang tawo mo nang dili gid kakasabot. Mao gini gigarantiya gyud sa kasulatan. Nga bisag mamati dili makadungog bisag magtan-aw di makakita. Kay butahan sa Dios ang salabutan. Ug mo na ang mahitabo magbasa sa kasulatan naglibog-libog lang sila kaugalingon na mo na motuo sa baka. Ang una lang imong makita kanang giingon ni Kristo. Magbantay mo sa mga tutudlo sa mga balaod. Magsulod sa kadalanan. Unya
gusto manginilain nga lingkuranan sa mga kumbira o sa sulod sa sinagoga. Makasabot ka na. Tanaw, ang ilang mga lingkuranan na espesyal kayo, lahi. O adto po sa mga kumbira, ang tao nga sakan ana tinuod gyud na dili gini siya masayop ang kasulatan. Ang sakan anang mga tawhana giplano na daan nga anam mo ni lingkuranan diha na palingkuron. Unya, diri lain kay diri gigahin nimo para lingkod. Mo na tukma kay na sa kasulatan mo na nga ang magbasa ani makahibalo gyud makasabot sa tanan ug unsa ang isulti diri. Pero malilong na ngadto sa mga tagagawas. Mo na siyang kamaturan. Unya, walay nasayod. Kinsa ba'y tao nga nasayod? Nga ang katawhan sa Dios nagpuyo ang Dios pinagi sa Espiritu. Kisay nasayod na. Walay bisan usa nga tagagawas nasayod na. Kay ang tao nga tagagawas tungod kay walay pagtuon eh. Ang ilahang mga mabuhat pulos mga pangagpas. Unya mo na mabasa himuon og daghan kaayo mga kanang mga pamaagi gamiton ang nagkalain-lain nga pinulungan. Mao nang gisulti sa kasulatan nga matnguni nga dili mo malipat. Matnguni nga dili sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Mao na gamiton daghan ng mga lingwahe nga gamiton aron malipat ang mga tao. Unya mao na ginadayeg sa mga tao. Mao na siya ang kamatuoran. Sumala sa kasulatan. Mao na sa ipasabot diri nga dili angay mag-uol kay kita ang unang mabanhaw katong nagatuo ni Kristo inigabot niya kung kita mga buhi bayawon paingon sa panganod aron pagsugat sa Ginoo kita unya uban kanunay sa Ginoo muna busak pag dinasigay kamo niining paglauma mao nang paglaom tinuod gina siya kay ang Dios magasulti di gid siya magbaka. Mo nakabuto na to na siya. Basa mo sa kasulatan. Uban ang pagpangayo nga tagaan ta og kaalam. Kay dili kita pakyason ani. Kay maunay gusto sa Dios nga ang tao mangita kaniya. Mao ni sa buhat. Buhat 17:26. Muni nga atong mabasa diri. Buhat 17:26 ug mao ni siya ang atong mabasa. Paminawag mayo. Kini ang kamatuoran nga angay nato tuuan og dawaton. Buhat 17:26. Mao ni ang atong mabasa. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan. Sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Gikan lang sa usa ka tawo nga kato si Adan, usa ra ka tawo ang gibuhat. Kay ang babae gikuha matugi kani Adan. Gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan o gipapuyo sa kalibutan. Muna iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang buhian. Muna na gitakda nga kapanahonan o mga utlanan sa mga dapit nga ilang kapuy-an. Mao nang sa pagmatlo na kong buot kana makita ko anak ta sa barangay makita nimo nga dunay kanang gibutang nga boundary utlanan sitio barangay dunay mga boundary utlanan lungsod dunay utlanan syudad dunay utlanan ngano man ang nahitabo na kay mo siya gilatid iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an. Kana ang Dios mo ay nagbuot ana o siya mo ay naglaraw ana. Kana mga utlanan na siya. O sa nasod dunay mga utlanan. Ngano man na tungod kay mo ni laraw og pagbuot sa tao. Nga maila na to nga may nasod sa Pilipinas sa nagkalain-laing nasod. Mo na pulos na dunay utlanan ug kana mo ni laraw og pagbuot sa Dios. Mo ni siya nga tong nakita o. Iya nagitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa ilang puy-an. Sa 27,
aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Pamasin aron mangita mo ni katuyoan sa Dios aron kita mangita kaniya. Aron mangita kita kaniya kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod mo ang Dios dili layo kanato. Di man na nato nagmayo. Diha kaniya kita may kinabuhi. Og naglihok og nahimo nga mao kita. Muna kita. Ang Dios dili layo kanato tungod kay ang tibuok kabuhatan gipuyo sa Dios sa iyang presensya. Mao na nga madungog niya ang tanan ng atong gisulti, makita niya ang tanan natong gibuhat. O walay paagi sa pagtaptap sa iyang pananaw. Kita ang tanan sa Dios. Hayag pa sa udtong tutok. Mo nang walay matago, kita na siya tanan mo nang dili kita makalimbong sa Dios. Ingon na ang kamatuoran nga padayag sa kasulatan. Mo na gusto sa Dios nga ang tao mangita kaniya. Kay dili siya buot dunay usa nga mawala kun dili ang tanan makakabot sa paghinulsol. Mao na nga ang atong Ginoo gipasabot diri sa kasulatan. O kanang mga bugal-bugalon nga mga sulti, ako ginang natubang nga naghiskot nga mobalik. Dili daghan ang mga tawo nga ako natubang ana mga adti kumutuan adto kay nasigbalik. Gamay pa ko niya karon imagi kumutuan na balik mo na ilang katarungan. Pero gisulti na siya. Kay og unsay gisulti diri sa kasulatan matinuod gina dunay gitawo nga magbuhat nga maoy mo pamatuon nga ang kasulatan dili gid masayo. Mo nang nagbugal-bugalan. Ang ilang hunahuna nga pag-istorya nga sama nako ako gikatubang ako ilang gisultuhan og gibugal-bugalan pero ang tinuod wala sila masayon nga ang Espiritu Santo mo ilang gibugal-bugalan. Kay mao ni Espiritu Santo man ni nagasulti kining atong gibasa. Mao ni mahitabo magbugal-bugal ang tao. O mo na nga nag-ingon ang kasulatan nga ang Ginoo dili maglangan sa iyang pagbalik, sumala sa gihunahuna sa uban. O unsay iyang giingon? Apan nagpailob lang siya og maayo, kay dili siya buot nga dunay mawala, kun dili ang tanan. Makakabot sa paginulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Linog. Linog sa oras sa diaman. 7:36 karon no. Linog. Adlaw nga Biyernes no. Pizza 26. Na linog. Sige pa. Muna ang tinuod sumala sa nasulat. Nga ang Ginoo dili maglangan sa iyang pagbalik. Apan nagpailob lang siya og maayo. Kay dili siya buot nga dunay usa nga mawala kun dili ang tanan. Makakabot sa paghinulsol o mobiya sa ilang mga sala. Kana mo ang kamatuoran nga ipadayag sa kasulatan. Mo nga sama kanimo nga namati ani panahon na nga mintras buhi pa ang tao. Kaya ang kasulatan nagasulti, ang tao nga buhi doon na pa'y paglaom. Kung ikumparar na to sa kalibutanon nga pangunahuna, ang tao nga buhi doon na pa'y paglaom nga mosinso. Pero sa espirituhanon nga bahin, ang tao buhi doon na pa'y paglaom nga makakabot sa pag-inulsol o mubiya sa ilang mga sala. Doon na pa'y paglaom nga maluwas mintras buhi pa. Kay kung ang tao patay na wala na kayo mabuhat. Maunay tinuod yun nga gipadayag sa kasulatan. Na mintras may kinabuhi pa buhaton na to ang kamubuton sa Dios. Kay kung ang tao patay na
wala na tay buhat pa. Ug ang atong mga buhat dalhon na to sa atong kamatayon. Ug mao na nga ang kasulatan nagasulti. Ang kamatayon kadaugan sa mga tawo nga nagatuo sa Dios, nagatuo kang Kristo. Kay dalhon man niya ang iyang mga buhat sa pagkamatarong. Kadaugan sa mga tawo nga nagatuo kang Kristo. Tinaw kayo. O di tinguhaon na to na siya. Nga dili ta masayon moabot ang atong kamatayon. Kay wala may tawo na sayod og kanus at mamatay. Mo na tinguhaon na to na siya. Nga mintras may buhi pa ta, usisa ta sa kasulatan, unya tudluan ka, o dito ka makakabuot ka o paginulson. Makasugid ka sa Dios sa imong mga sala, o pasayloon ka. Sumala sa kasulatan dili sa tao. Diri sa bag-ong kasabutan sa maayong balita, wala magsugo nga isugid nga to sa mga tao. Kung isugid nimo sa Dios ang imong mga sala, siya nga mapasaylog yun. Mapasaylog yun siya kung isugid na to ato mga sala. O na may panahon pa nga makakabot pa tao pag hinulson. Namintras buhi pa. Tinguhaon na to ni siya, kay mauni siya ang kamaturan nga angayan nga mabuhat sa tao. Gawasan ni wala na ilain. O mo to gipasabot nga sa iyang pagbalik mo'y unang mabanhaw katong nagatuo kang Kristo. O kita nga buhi pa ni atong adlaw bayawon sa mga panganon aron pagsugat sa Ginoo. Ang buhi nga nagatuo bayawon uban sa panganon. Mao ray unang mabanhaw o mao'y mauban sa pagbayaw sa panganon aron pagsugat sa Ginoo. Muna kita doon naman tay sa labutan. Gitagaan sa Dios ang tao o sa labutan aron pag-ila sa maayo tali sa dautan. Gipadayag na sa kasulatan. Muna kita doon tay gihatagan ta og dila igtitilaw aron pag-ila sa dili maayo o sa maayo. Mo nagitagaan tag sa labutan aron makaila tag unsay matarong ug unsay dautan. Pero sa ako ang nakita sa kalibutanon nga isulti ko ni kaning kalibutanon nga pangunahuna nga ako nakita bisan sa bata pa ko. Usa sa mga butang labi na kung kini ng mga material nga butang sama sa kwarta. Dili maghunahuna ang tao o kaangayan matarong. Ang ginahuna sa tao, kung unsa ang pabor para sa iya, mao na iyang giisip nga matarong. Mura nga na, dili na maghunahuna og kaangayan. Inana nga ako nakita. Nganong nahitabo ko na? Tungod kay gipadayag na sa Dios, gibutang sa kalibutan ang pag-ila nganong naay dili matarong ug naay matarong aron ang tao makaila. Pero ang mga tao nga kalibutanon bisan pa nagmakaila nagmatarong basta dili pabor sa ila. Dili ginamoyon. Ug mo na ito makita karon. Mo na ito makita di well known kayo makita na to na siya. Usa na siya tungod sa kahakog mo na mahitabo. Muna nga, ang tao, importante nga masayod ka ani o dako kayo ang gihatag sa Dios nga puting dako ang nga pabor. Ang imo lang buhaton pagtuo. Matinud-anon nga pagtuo mo nang makita sa Dios nga naa kay pagtuo, nakita nga matinud-anon ka. Siya mo'y maglihok. Muna nga matarungon ta. Muna niingon ang kasulatan. Kay kung wala ako, wala gid kamoy arang mahima. Kay dili gid ta mong matarong sa atong kagulang. Mo ni gisulti.
Kay saksi ako nga mainiton kay sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi o wala sila musunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Kung unsa man ang paghimong matarong. Mo na nga maghunahuna ang tao nga nagbuhat siya, nagsakripisyo kay hunahuna siya matarong. Muna ako makita ni kalibutan. Kana lang ako makita tungod sa sobrang nga pagtuo sa tao. Kini usa gini ka kanang giingon nga mulawig kamo sa kadagatan baktason ang kayutaan aron pagkabig og tao. O sa nakabig na niya gihimo niyong labi pang angayan nga maimpierno. Muna ako nakita nga doon na sila yung mga drama-drama ang gihimo kanang gitawag nilang mahal nga adlaw. Unya doon ay mga tao nga tungod sa pagtuo nagpalansang sa krus. Unya nagunahuna sila nga husto na ina. Mo nag-ingon gikabig o gihimo ninyong angayan pa nga maimpierno kay kaninyo. Kana siya mga pagtulunan mo na siya ang pinakahadlok nga mo'y makalimbong nato. Pero sa katawan sa Dios, sama kanimo kung ikaw magatuo ka ni, malimpyo ang imong kasing-kasing una-una, ug mo na makasunod ang mensahe. Dito nakakasabot. Mabuka ang imong mata. Makita niyo, makakita ka og dakong kahayag. Ug matuman ang giingon sa kasulatan sa mga propesya nga kadtong nagpuyo sa kangit-ngit makakita og kahayag. Ug mahimo siya nga paglaom sa tanang tao. Mao ni si Kristo, ako ang kahayag. Ang musunod kanako dili na maglakaw sa kangit-ngit kundi makabaton og kahayag sa kinabuhi. Mo na kaning gipasabot mo ni nga ang akong gibasa kadto na mga tao nga mabulahan nga makadawat sa saad sa Dios. Mo na inigbalik sa Ginoo unang mabanhaw kadtong nagatuo Kristo. Ug ang mga buhi nga maabutan bayawon ngadto sa panganod uban ato nga banhaw bayawon ngadto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Mao na siya ang mga tao na bulahan. Ug ang kasulatan nagasulti nga ang kamatayon kadaugan sa mga tao nga nagatuo kang Kristo. Mo na panahon na utingkay sa kasulatan. Susiha. Ayaw tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu ana kanila kung dili usisaha. Kung ang Espiritu ana kanila iabagay sa Dios. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Mo ni atong kapanahonan karon. Hinumduman nato ang kasulatan. Nagaingon. May mga anak sa Dios. Kamo nahimong anak sa Dios dili sa tawhanong paagi. Katong misali kaniya ihimo sa Dios nga iyang mga anak dili sa tawhanong paagi. Sa kasulatan duha ka bahin ang diskutan, duna poy anak sa Dios ug duna poy anak sa ilang amahan. Mo na nga magasusi ka kung asa ka nabutang diha, nahimo ba kang anak sa imong amahan o nahimo ba kang anak sa Dios? Mo na dito na ka makahibalo kung mutuo ka. Pero katong digin mo dapig ani, mo nag-ingon, anak ka mo sa iyong amahan. Gisunod ninyo kay siya may amahan sa tanang baka. Mo na nga dili mo tuo nga ang kasulatan dili masaysay. Ang kasulatan dili madugangan dili mo tuo. Unya unsay gisulti. Kanang pagtulunan nga Biblia lang dili na mao. Ug kanang nadungog ginako nga nang limpahot akong balahibo nga nag-ingon. Kanang inyong pagtulunan nga Biblia lang binuang na. Puting hadlo ka. O nag-ingon. Nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti. Ingon ana ang atong pagkinabuhi aning kalibutan.
Kung wala ko mabasa, dili ko masayod ana o dili na ko na makita. Mo nang akong giingon, kung ang tao mobasa sama kanimo, nga mobasa ka ani mo tuo, mo tuman. Mo na nga manlakip ka anang gitawag og Kristohanon. Mo na makasabot na ka sa imong makita, makaila ka sa mga tao nga imong matubag. Masayod makahibalo ka sa ilang gipanulti ug unsa na tinuod ba o dili. Kinsay maghatag nimo og kahuman? Ang Espiritu, ang Dios nga nagpuyo diya sa iyang katawan ug siya mo maglihok aron ang tao mo maghatag og tinguha aron mabuhat ang tao sa iyang gibubuton. Ingon ana kasayon ug inana ka simple ang atong makita. Pero gipadayag diha. Kinahanglan lang wala gyud pagduha-duha. Dili ta magkapakaron ingnon nga makaangkon ta nga kita Kristohanon. Mahimo lang kayo na siya. Mahimo kayo sayon kay pag-angkon nga Kristohanon. Pero pangutanon, ngano na Kristohanon ka man? Una muna, na Kristohanon ko kay mao man ko na ako anong punduka. Muna ilang ito sa. Muna kinahanglan giingon ni Apostol Pablo, giingon ni Apostol Pedro, nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag sa inyong gilauman kung dunay magpakisayo ninyo niini. Kana basahon gyapon na nila. Mao na kung panalitan pangutanon ka ngano na Kristohanon ka, andang ka pagtubag sa kamatuoran. Mao na nga makatubag ka pinaagi sa kamatuoran. Dili pinaagi sa bunga sa una-una sa tao. Ingon ana ang mga katawhan sa Dios. Muna sama sa gihapon akong balikon. Dire lang ninyo na makita nga wala magpresentar og pundok. Wala magpailang nga mo'y tinuod o gusto. Kristohanon mo na inyo nakita. Kaya kana mo na ang kamatuoran ug diharat nato makaplaga na gawas na wala na ilain. Diri sa kasulatan. Ug mo na nga ang tanan nga modawat ani ug mahimpit ka na nga nahimo ka na nga Kristohanon, nahimo ka ng mga espirituhanon. Mao na siya gitawag og mga Kristohanon. Kung mudawat ka sa ebanghelyo kini tanan nga mensahe sa maayong balita, malakip ta ang Kristohanon ug walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Gikan sa mga buhat ngadto sige padayag. Ang mga Kristohanon wala sila gitawag nga kanang simbahan nga magtigom. Dili nimo na makita sila. Makita nimo ang mga magtotoo, mga Kristohanon magtiguman lang sa mga balay sa magtotoo. Unang natago. Mo na walay nakaila. O mo na nga matubang na ang mga kalibutanon, walay gihimong lain sulti, bugal-bugal. Kaya parelan din sa tago na sila programa niya. O anaw sila. Katong buot mga tana, o kuan ang ngalan, ana, kung taganiin niya, isulat og sa imong relihiyon. Ingon na ang kalibutanon nga pangisip. Pero di ko maapil na pangutana kay sa una pangutanon ko nila. Di na ko mangutana kay nahibalo na ko sa inyong tubag. Mao na akong gitubag nila sa una. Nya sa sige nilang pangutana kay ingon kong habugiro kay bisan kamo ana makabati kano gisulti na ko nga dili na ko mangutana ninyo kay nahibalo na ko sa inyong tubag. Bisan ikaw karon makabati matingala ka makaingon mapaitas uno habugiro kayo. Pero dili na kalibutanon nga pangisip. Motong giingnan ako sila nga dili na ko mangutanan ninyo kay nahilbanon ako sa inyong tubag. Kay kung pangutanon ta mo nga bahin nga naa sa sulat, tubagon ko niyo nga wala sa kasulatan. Mo na nga nganong nasayod ko. Unya nganong nasayod ko sa inyo ang pagtulunan
Kay gipaminaw ko na kanang mga labaw ninyo nang naa sa radyo o sa TV, gitanaw ko na sila. Doon ay mga pangutana pero ang mga tubag gawas to sa gawas. O nagdigi ko ti pangutana nila. Kay huna-huna usap ko sa pundok na kong nagiubanan sa una. Ingnon ko pangutana. Lainan makukumutan ko kay magunahon ako murang ta nagdrama-drama nig mao ning istorya ni. Unya kay di man ko mangutana. Kay nagbasa man ko, nagbarog man ko sa kasulatan. Siya mo ingon siya ako na ako'y pangutana. Siya na po'y mangutana siya kaugalingon. Muna nga nung dili ko ti pangutana. Tungod kay nahibalon ako sa mga tubag anak. Muna dakong kalainan. Muna nga sama sa akong giingon, di na lang na niyo makita nga walay gipresentar nga pundok o lag-ingon kami husto, kami tinuod. Ang ebanghelyo, kining kasulatan ebanghelyo, ang maayong balita mao gini ang tinuod. Gawas ani wala nay lain. Ug mo nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mo nga mintras may panahon pa ang tao kinahanglan magahin ta og panahon sa pagtuki ani alang sa atong kaugalingon nga kaluwasan kay kita gyud ang magbuhat ana. Wala pag-abot ng magkat-on ka na, daghan na pud ang magsangyaw sa kamatuoran nga magdala aning ebanghelyo. Mo pamatuod nga kining ebanghelyo mao ni ang kamatuoran nga mo'y muluwas sa katawhan. Ug mo na mahimong Kristohanon ang tanan nga udawat. Mo na gipasabot sa kasulatan nga walay tagagawas na nakaila. Ug mao na ang kalibutanon kung moatubang na sa katawhan sa Dios, walay laing buhat pagbugal-bugal. Matuman ang isulti. O pag-abot sa panahon nga moatubang, sama nako, inig atubang nako, mututok akong mga mata ngadto sa ilang mga hitsura. Nga kining mga tawhana mao gini ang nagpamatuod nga ang kasulatan dili gyud masayo. Ingon ana ang kamatuoran. Pero makaplagan lang na nimo. Diri ra gina sa kasulatan o pinaagi sa pagtuo nga matinud-anon. Makabaton ang tao. Muna gawas na wala na ilain. Wala na tay lain pa nga buhaton igo lang ta mamati. Mutuman. Tinaw kay gisulti sa kasulatan. Ulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kinahanglan ang nasulat tumanon dinhi siya. Ang unang una gyud nga gitulog kinahanglan ang pagtuo. Matarungon ang tao pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Wala matarungon na ka. Nasama sa kong giingon dili sa pagkamatarong kita. Kay og sa atong kaugalingong pagkamatarong mo na isulti sa kasulatan nga saksi ako nga mainiton kaysa sa pag-alagad sa Dios. Una ang pagkamatarong sa tao nga iyang kaugalingon. Nga dili mo subay aning kasulatan. Kay dili man ta matarong sa atong kaguliyong buhat. Kinahanglan mo duol ta sa Dios uban sa matinud-anon kasing-kasing ug lig-on nga pagtuo. Kung mahinlo ka na ang Dios may maghinlo. Uli tao makahinlo sa atong pagkatao. Muna ang buhing pulong mo ni mo'y muhinlo. Mo ni mo pakatao na to pag-usap. Pareha nang moingon nga born again. Ako dili na ingon nga naghilabot ko ang mga bahina. Kanang moingon ta nga born again. Kung pangutan-on ka nganong na born again man ka, makasubay ka sa kasulatan nganong himo ka nga born again. Dili pwede nga magsunod-sunod lang ka nga moingon ka nga born again unya wala kay nasayran. Basa sa kasulatan, tudluan ka kung unsan, giyon sa kapagpakatao pag-usap. Pasabton ka din sa kasulatan. Makaplagan na to na pinaagi sa ato ang pagtuo. Mo na masayod ka.
nganong natawo kapag usab. Mo na hinumdumi lang ang kasulatan nga nagaingon. Alaot ang tao nga motalikod kanako o mosalig Ginoo sa tao o sa kusog sa tao. Mutuo ka ang mga sulti nga wala masulat. Alaot ka na. Mo na nga ang mga tao nga magbuhat na walay paglaom. Walay maani bisan usa. Sama sa usa ka tawo nga sama sa sampinit nga nagtubo sa parat nga yuta o walay laing tanom nga nituro. Muna nga wala gid siya kaayuhan nga paabot bisan unsa wala. Muna nga panahon na kining kasulatan nasayod ko natingala ko ani bisan asa mo sa kanisya nani sa mga balay-balay sa mga sunod ka ng mga gagmay. Kanang gagmay lang kay mauman ang bag-o na siya. Natanan na ang kaluwasan tanan niya. Mo nga basa gid mo sa kasulatan. Kay kung mubasa na ka dito na ka sa akong giingon. Daghan ka kayo og masayran nga dili gyud nimo madunggan ni bisan kinsa nga tao. Dili nimo na madungog nila. Ikaw yun mismo ang nagigsulti, gisultihan sa Diyos kung ikaw nagabasa. Kunya, kung doon na kay pagtuo, tinaw kay nasa salabutan, kay ang Diyos man mo'y maghatag anak sa tao, kung padayag siya, dili na mahimo sa tao. Alas 7 naman? Sutso? Ha? O, di rin lang kukutog ako maghinaot na gikahinangop ninyo ang mga mensahe nga akong basa o katong ako mga gipanulti usa to sa mga testimonyo sa pagmatuod nga ang tanan nga nasulat sa kasulatan matuman yun. Wala gid dili matuman. Mao na nga ako manghinaot nga gikahinangop ninyo ni o ipatik unta ni sa Dios sa matag usa ka nato nga nakabati aron mahimo na kini og gabayan nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi samtang nagpaabot sa ato ang Ginoo nga mobalik. Kung maghari unta siya kanunay aron makabaton kita og kalinaw sa kinabuhi sumala sa giingon ni Kristo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ikahatag niining kalibutan na ihatag ko kaninyo. Madawat na kung siya maghari sa tuwang kinabuhi. Kung magsangkap unta siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Kung sumala sa atong nabati, buot ka mga mabulahan. Hinumduman. Katuyuan tuyo sa Dios nga mangita ang tao kaniya. Pamasin nga makakita siya, makita nato siya. Pero ang tinuod ang Dios dili layo kanato. Timan ang nato maayo. Kung dili lang kukutob kanya higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan o hangtod na po sa sunod natong labas sa programa sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa adlaw Lunes ta sad.